O may buntag mga igsoon. Ani ana pud kita sa pulong sa Ginoo. Ari kita sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 11. Sulod sa unang kaadlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipalanginan ko ang adlawang ipagpahulay og gibalaan kini. Ikat 12. Tahura ang inyong amahan og inahan aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ingon ang Dios. Dili sa 13, ingon ang Ginoo sa ato mga igsoon, ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo pagpanapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Kinahanglan gyud igsoon an ato ginikanan mga igsoon ato gyud tahoron kay isa daon sa ato naghatag og naghatag sa ato kinabuhi sa wa pa kita matawo, sila ang naghatag kanato kinabuhi mga igsoon. Gitagaan kita ng kahayag aron kita makakita ning kalibutan mga igsoon. Dili sa kalibutan mo ito ingon na ang usa gud ka ginikanan ato gyud tahoron mga igsoon, kay sila ang nagbuhat sa tanan sa ato kinabuhi. Dili kita matawo kung wala ang ginikanan nato mga igsoon. Kaning ika-13 mga igsoon, gidili gayud ang pagbuhat o pagpatay sa atong sa diha pagpatay sa mga atong mga kuan igsoon. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo pagpanapaw, gidili gyud kaning pagpanapaw gyud mga igsoon. Kay dako gyud ini Ginoo sa job sa Ginoo mga igsoon. Kining pagpanapaw sa isig katawo nato mga igsoon. Kaning ayaw kamo pangawat ug kaning pagpangawat mga igsoon, labi na gayud nga nang mangawat ka kanang mangawat ka na di ka mananghin mananghin kinahanglan dili gyud yung igsoon ang kuan kanang pangawat kay isa sabdaon na masuko ang Ginoo sa ato kinabuhi ng igsoon. Dili kita basta-basta mahilabutnan dili ato, kay dako na sayop sa Ginoo o labi na sa atong kauban nga igsunan. Ayaw kamo pagbutang-butang o dili ka jud pwede na magbutang-butang ka sa imong sikatawo mga igsoon. Ngay grabe ka jud daw kadako na sa job sayop mga igsoon. Ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo, kay sama ra daw na gilimbungan nato ang Ginoo na ato pagbutang-butang sa isig katawo na wa ta kakita kung sa diha gibuhat nila. Masuko ko jud ang Ginoo sa ato daw mga igsoon. Diyan pagbutang-butang nato sa ato isig katawo mga igsoon. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao nga inyang sa iyang asawa o sa iyang mga ulipon, sa iyang mga baka sa iyang mga anaa sa usa ka bisan unsa nga iyaha. Sabo ayaw gud kaibog sa balay sa imong mga kaigsunan, sa imong mga parente. Ayaw kaibog kay kuana kanang sayop na sa imong panlantaw mga igsoon, kaning malibugon kita sa ato si katawo mga igsoon. Dili gyud dili na itugot sa Ginoo nan ato kuan ato pagka malibugon sa ato hunahuna igsoon. Dili kita pwede na makuha kita sa
ato si katao, dili pwede namang lang kita na ikagana na bayay, dili pwede gid mga igsoon. Kung sa imo, kung sa imo makabot, maura ka doon igsoon. Kung gusto niyo mo na mangandoy, magana imong balay, magampo lang ka sa Ginoo. And imo pangayoon, kung ano imong gusto, kay ihatag mo sa Ginoo. Ihatag mo sa Ginoo kung ano may imong gusto, nasa imong kinabuhi, na gusto ka na dahil halimbawa mo gusto ka na gwapo na bayay, imo dyan iagi sa Ginoo, adyoon nimo dyaon mga igsoon, or gusto ka palit cellphone na bag-o, imo gyapon dyan adyoon ang tanan mga igsoon, iyan ang tanan sa Ginoo, dili ni ato mga igsoon. Ang pagbuhat sa ato, pero sa Ginoo ang suko sa Ginoo diri, na ato gid tumanon ni di ta gid pwede na magdumanon mo igsoon kay sa Dios po doon. Ug dami sa mga ilang mga mga baka, sa mga kahiyupan nila igsoon, dili gid kita pwede diyan nga igsoon na masilaw kita sa ato panlantaw mga igsoon, kay wala, dili na uyon sa Ginoo mga igsoon. Kanang unsay imo makita sa imo sa katawo, dili na pwede mga igsoon. Sa diri sa versikulo 18, sa dihang nadungog sa mga tao ang dalugdog ug ang lanog og trumpeta, ug nakita nila ang kilat ug ang nag-aso nga bukid, nga nangurog sila sa kahadlok ng nagpaantaw sa layo. Grabe nagkurog sila sa kahadlok sa ilang nagdungog ug dayugdog mga igsoon, tungod kay mo ang Ginoo siguro nagpasabot na mobalik na gud ang Ginoo sa ato kalibutan mga igsoon. Kay kuan naman sa igsoon, nagpakita naman ang Ginoo na nagdarugdog o gipakita man ta sa Ginoo, gipabati. Dito sa kuan igsoon, si sulti kanamo og namati kami apan ayaw pasultiha ang Dios kanamo aron dili kami mga matay. Dili pwede kuno magigsoon pasultihon sa Ginoo, kay kanamo adton dili na kami mga matay. Bye, magigsoon.